Hello guys. Lakaw na sad mi guys, sinitan. Apira mi sila abing kay mag-bake meron. Sa ilan po dan abing ang bake. Sinitan da. Lakaw nitan. Si ate na pala kong giuban no. Ato ko na si Queen eh. Pulihan ko raman sila. Pulihan ko raman sila. Kisa lagod gusto mo ban? Sinitan. Pero may giniuban sinitan. Sinitan. O pa nagsugod ka nag-music pa sila. O sila pa rin tabing yung music. Ganda pa ito ni mo. Dahan tao. Si Auntie Inday naman to. Huwag si Insta ka Auntie Inday. Dua ka inday. Do ka Inday. Times 2 day. Kapag isa na ubos. Times 3. Times 3 ang Inday diri guys. Times 3. Tulo ka inday guys. Nya kung maguban sila tulo, isa rin mong kuhan sila tulo maglingi. Inday man sila tulo. But it's impossible. Ito nga din sinitan. Ay, katulugtan. Di ba ito sabitan? May sounds. Shortcut ratati. Huh? Shortcut. Ayaw pamanda. Ay, doon tayo tabangan. Sa Sinai ug nagkampok sila atubangan sa bukid. Si Moises mitunga sa bukid aron makikita sa Dios. Gitawag siya sa Ginoo dito sa bukid ug giingnan. Isulti ko kini sa mga kaliwat ni Jacob, ang mga Israelita nakasaksi nasaksihan ninyo ang mga gibuhat ko nga ihiptunganon o kung giunsa ko kamo pagdala nganhi kanako sama sa pagdala sa agila sa iyang piso diha sa iyang mga pako. Kung magsinugtanon kamo kanako o magtuman sa akong sugo, mahimo kamo nga pinili kung katawhan, ako ang tag-iya sa tibok kalibutan o kamo ang pinili kong katawhan. Mahimo kamong usa ka nasod nga mag-alagad kanako, ingon nga mga pari sa ug mga ug usa ka katawhan nga gigahin alang ragayod ay kung kini maihatag sa amo ngadto sa iyang mga alaga. Dili kini sila mobiya kaniya. Hinunua mas muduol ug mudikit kini. Mahimo kini silang mga loyalista anda makigbugno alang sa ilang amo. Sama usab niini ang mga hulagway ang atong relasyon ngadto sa Dios. Siya mao ang nahigugmaon nga amo nga wala lang nagpakaon kanato kundili giatiman pagayod kita pag-ayo isip iyang mga alaga. Gihatagan kita sa Dios og kahanas aron makamao kita magtrabaho ug maghago aron adunay panginabuhian. Giiway kita niya sa mga disgrasya ug katalagman. Gilig-on ang atong mga panglawas aron dili kita matakbuyan sa mga sakit ug magluya. Giatagan kini sa pagtuo aron moatubang sa tanang mga hagit sa kinabuhi. Ang mga puno sa paglaom ug katapusan makaangkon kita sa kinabuhing walay katapusan. Kini ug daghan pang butang nga gihatag sa Dios kanato aron aton mabatian ang iyang dakong gugma ug pag-amping alang kanato. Sa atong bahin sama sa mga alagang mananap nga nakasinati sa dakong gugma sa ilang amo, mopaduol usab unta kita sa Dios nga maoy atong gituuhan atong amo. Mosunod unta kita sa iyang tingog ug mas matinumanon sa iyang mga sugo. Mahimong loyalis ug labaw sa tanan, mahimong iyang tinuod nga mga anak. Sinagop nga nahigugma pag-ayo sa amahan. Nga maoy naghatag og kinabuhi
kanato, dili unta kita mahulog sa kapait nga dala ni ining panultihon. Mas maayo pa ang iro, mananap, makaila pa sa iyang amo, apan kining tawhana, dili man gani makahimog manage. Kita nga nakasinati sa dakong gugma sa Dios, makaamgo unta, niini og maghimo unta kanato, ang kanunayng nagpadayag sa atong pagdapig o pagdipindi kaniya, nga naghatag kanato og kinabuhi. Karon pagpamalandong nga pangutana isip giya sa pamalandong unsay ako nakita na dungog o gibati sa akong pakig-uban kang Kristo diha sa ebanghelyo nga nabasa o sa mga personal nga mensahe ni Hesus alang kanako. Unsa ang akong buhaton isip tubag sa iyang mensahe alang kanako. Sa dili pa nato basahon ang ikaduhang pagbasa sa ebanghelyo, ato sa una basahon ang pag-ampo sa jubileo. Pag-ampo alang sa ikapituan og 5 nga anibersaryo sa pagtukod sa simbahan sa Cagayan de Oro, isip Archdiocese. O agi sa imong grasya nga labing karaan ug kanunayng bag-o, gipabarog mo gikan sa mga buhi o piniling mga bato. Ang peregrinong simbahan sa Cagayan de Oro aron hinugpong sa Espiritu Santo. Siya makapadayag sa usa ka balaan, katoliko ug apostolikong simbahan. Sa among pagpangandam alang sa paghandom uban sa lawom nga pasalamaton ug sa ikapituan ug 5 kasumaran sa iyang katukuran. Isip Archdiocese sa Cagayan de Oro. Mapungaron muuntang itugot o Ginoo nga ang imong mga magtutuo. Magmalahutayon diya sa lig-on nga pagtuo, paglaom, paghigugma, tugob sa susamang espiritu. Nga imong gibubo ngadto kang San Agustin, among patron, kay kami unta uhawon kanimo. Ang bugtong tuburan sa matuod nga kinaadman, ug mangandoy kanimo ang gigikanan sa langit nung gugma. Lig-on sa pulong sa Eucharistia sa imong katawhan. Kanunay unta kaming magiyahan ni Maria, ang among mahal nga birhen sa kuta sa Cagayan, larawan ug inahan sa simbahan, aron magpadayon kami motubo sa pagkahiung mong usa ka timaan sa kahimanan sa pagkaan dinhi sa kalibutan ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa'yo, tinapay na nagmula sa butil na trigo, pagkain nagbibigay ng buhay mo, at alam ubas, inuming nagbibigay lakas, kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo ng bawat puso, pagkat inibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Karon mahimong matuod nga simbahan sa kinabuhi o gugma. Itugot ang mga imong grasya mao'y magtultol sa hunahuna ug lihok sa mga bana ug mga asawa alang sa kaayuhan sa ilang pamilya ug tanang pamilya sa tibuok kalibutan. Itugot nga diha sa pamilya ang mga balaon makakaplag og lig-ong sandiganan alang sa pagpatunhay sa ilang katawhanong dignidad ug alang sa ilang pagtubo diha sa kamatuoran o gugma. Itugot ang mga
gugma og kalig-on sa grasya sa sakramento sa kaminyoon. Mamatud-an nga mas kusgan pa kaysa mga kahuyang ug magapagsulay. Nga karon nasinati sa matag pamilya. Pinaagi sa pangaliya sa matag Sagrada Pamilya sa Nazaret. Itugot nga ang sibahan mabungahong makatuman sa iyang misyon sa tibuok kalibutan diha og pinaagi sa pamilya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo nga among dalan ang kamatuoran ug ang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Amen. Sige na. Ngayon nakahatag na sa yung gamot. Hawirin na lang na. Hawiran na lang na to. Ono dito Ginaw sa taman nga nahatag nga lisod sa kwaon na nimo. Adios nga. Nalabay ko na hinuon nga gamay ang ako ganina daghan to. Lord, panalangin kaning pagkaon nga ani karon sa among atubangan. Pinaagi na ning pagkaon, Lord, nga imong gihatag kanamo karong hapuna. Mabusog kami tagsa-tagsa o pinaagi na ning pagkaon nga imong gihatag karon. Makadugang sa among puso sa pagpanginabuhi dinhi sa kalibutan, Lord. Salamat kayo sa tanang grasya nga imong gihatag kanamo sa tagsa-tagsa namo ka pamilya, Lord. Sinaunta, Lord, dagaan mo kami kanunay sa grasya ug kabaskog sa panglawas. Ug kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts which about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Salamat, Lord. Ay, napaydugang. Napaydugang. Kaning gid ako daghan mo kay kanang kuan aron mabusog ko. Ano, ko nang batanan? Wala ba? Naulahin na ka. Naulahin na ka. Ha? Ay. talagsaon na. Saan naman niya? Nagungong sa nako ug nabak ko saging. Isa ka, dila sa bilig ni Daphne, dito di sa ganahan mo. Ano din sa ganahan pa? Ano sa siya din siya? Tubig na lang imo, oy. Nawahot da. Ay, tubig raw. Raw. Bawa kayo. Bawa kayo. Ay, kahit na kay amo. Ako niya ini. Ay, kita yung papagapo. Hindi lagi siya. Nakaw na ba? Ay, kulang na. Wala na kain. Sabing tawag ka. Nakapalit sila? Okay. Hello guys, wala ko nag-video ganina. Pag wala na mo kayo na nag-video ki. Di matag Domingo. Magatinig ko sa bik. Basta di lang mag-ulan. O wala may mga lakaw. Eh, di ba may permi pakasimba. Kapaminaw ka sa mga pulong sa Ginoo sa Ebanghelyo nga among pagabasahon sa magbik ni. Kapaminaw rata. Kuan na lang, duha ka bubong na lang andito dapit sa tangke. Din na po din sa amo ada yung loyo. Kasi mga July na pohon din sa amo adapit. Anang. Apil ko sa bit guys kay mo naman ang ilang bagugod nga mga kuan ron patakaran sa simbahan. Kailangan apil ka sa bik. Kung na kayo mga requirements nga kaon sa simbahan, dali rin imong pagkuha. Kaya na kayo record dito. Hanggang dito na po ang video ko guys. Maraming salamat sa inyong lahat-lahat. Sa lahat-lahat na nag-subscribe. Maraming salamat talaga sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po. And God bless us all. Thank you so much. Bye bye guys. I love you all subscriber.